Labay ay. Hello guys! So in today's video, i-vlog na ako. Dugay-dugay na kita wala ka-vlog, no? Karon, wait sa, asa naman kong sapatos? Sorry. Mga tumisa, Canadian Tire. So ang Canadian Tire, dool ra kayo sa mong lugar. Mga walking distance ra. So atbang ra gini sa mong balay actually. Ako mag-boots ko kay mo ra tugnaw jud. Wait sa. So mag-walking rami kay medyo init ron diri sa Calgary. So mag-walking rami guys. Para sakyanan ra daw mi kay kusog king hangin. Mag-walking ra tayo kay para exercise. Kalo ta guys kay murag lain kay itong buhok. Check it ha. To busy mata. So yeah, kamusta naman mo? Hope everyone's okay. Excuse me. Ano sa man to? Fine coat. So medyo tugnaw. Mama jogging siya. Jogging in place ba? Jog in place. Woohoo! Alright, let's go. Init kayong weather guys. Look. Ooh. So, hugaw na sad no. Hugaw na sad ang sakyanan. Let's go naman pay. Kuapo ni kuan ang kuan guys. Kasi tawag ani? Mom, dangerous. Guwapo ni ang ultra. Kay murag wide kay ang view. Ihudi mami kay cold. Cold. Hiya ay cold. Guwapo wide kayo. Actually. So ang if ever kung na may ultra, ayaw mo kadismaya kung for example mag-vlog mo nya, mutan-aw mo sa inyong murag preview ba sa inyong gi-record. Kay murag lain jud na og itsura ang iyang preview, dili bitaw sa actual pero inog-edit na ninyo. Okay na siya. So karon unsa man taron January 15 there is Calgary. And supposed to be baga snow no? Pero karon wala na kayo snow. Tanawan niyo ang palibot wala na kayo snow guys, natunaw na. So ilang ingon mas dali matunaw ang snow diri sa Calgary compare sa other parts sa Alberta kay tungod sa Chinook wind daw. Pero so sa una mo di kay kung to butbut ba na bitaw pero murag tinuod jud, murag paspas jud siya. Kaso nga lang walay snow pero tugnaw ang hangin, tugnaw kayo. Alright, balik nag-vlog ron na. At tapos namin maglabang sa may focus ako. Simaligsan ka ba? Alright, tara guys. Tara kayo bis Canadian Tire no. Okay na, manog sunset na. Labunon ra na mo ang Canadian Tire. Grabe tugnawa guys. Don't put your hands in the pocket please. Ma, sige gunit. Gunitin na yan. Panili ko na. May cold na kayo na yung kamot. Cold yun to. Ito diwal-diwal na. Palitaw sila o kuan eh. Nag-vlog ko kadugay na sa kula ka vlog at the same time. Kaya mapalit sila o hulmahan sa puto. Magputo daw sila guys. Puto. Okay. Tubingaw namin sa pagkaon sa Pilipinas sa puto para pang sulas kapit. Tugnaw ha? No way. Wala mo ka nag-hoodie. Ay wala mo na yung hoodie mong gidadi ay kaubo. Mumay ay Canadian ko na siya. Kurog. Let's go. Hapit na pang summer rela display. Pang ligo-ligo na. Yeah. I like these ones. Ha? I like these ones. Unsa man na? The ladybug. Mga Julin guys. The ladybug, Dad. Ladybug. I like it. Okay. Let's save money, okay? Di pa na pwede na, basing matulon ni mo. Ayun na. Let's go. Turutan lang. It's red.
Tanatad lang, mami. Tagdusi. Pila ka buhok? Pero Marius, nung kana. Oo. Murag rubber. Oo. Mahalap na ano eh. Investment ano na. Pamalit mo sa mga puto. Joke lang, mga pera may pangkape pa. Habi-habi nila. Hey. Ikaw, Bi. Unsa mo yung paliton, Bi? Show nila, Bi. Unsa yung dala, Bi? Patay yun. Unsa man na. Tanaw na yung pakita. Kasabot na yung siya Bisaya, guys. Ako rin yung ginaana ng Bisaya sa siya. Lai, one time na siya kadua nga mga itom. Mga puti, ano bitaw? Pero usually katong sa church last Saturday kay Seventh-day Adventist mami. Na siya kadua unya itom. Ada siya, wait, ako sana itangtang sa niya yung jacket. Ana kong itom, ha? Bisaya ni. Dili ko na siya, B. Are you a Canadian, B? I'm not Filipino. I'm Filipini. Are you a Canadian? Filipino. Ay na Bisaya. Bisaya, Philippines. Bisaya, Philippines. So, kani guys, ang pula. Tag-dosi. Uy, shucks. Tang-tang. Agres. Dosi. Kaning usa, tag-udso. Ang brand guys, Trudeau. Pasig ni negosyo si Trudeau, ha? Mag-resign niya. Buwi raman na. Or lain siguro ni, no? Dili siguro niya, ay. Iko ano man ito, ibutang sa Steam. Short vlog rataran guys. Pang puanra ba? Pang life update ba? Karon kaingon mo, asa naman to siya? Asa naman to si Bill Clinton ba? Wa na may update. Murag wala yung mga magnets diri ba? Ay papilit na akong kuan. Na magimurag mga plastic kung happy no. Papilit na ako ning ultra. Pina-b-roll ba? Ano ni guys, ang plano palit rag para sa puto. Pero no, randa nagmamay ko eh. Anyway, so far guys, 75 subscribers na ta, no? So, sa tanang mga nang subscribe, daghang salamat. Sino dong? All the way. Palito rin. So, 75 subscribers na ta and salamat. So, padayon lang ta ni guys, hinahinay lang ta. Hinahinay lang nindot yun mag-vlog Bisaya kay kalmar ba. And also day guys, nagpabalaw day ko ninyo nganong medyo dugay ko naka-upload kay na busy na ako sa akong Facebook. Kaya akong Facebook ning monetize na. So, murag hinay. Pero medyo hinay actually ang Facebook nga kuan. Pero murag sige lang jud upload ba karon na ako sa G's $10 na. Pero at the same time syempre lahi gyud pod ang YouTube. Indutan po ko sa YouTube. So pero na busy lang gyud niya. Wala po kayo ganap sa akong life ba. Trabaho, tuon ginagmay kay. Anyways, so mo na busy ko kasi ginag-focus atong talking head video. So ang nakanindot man gud kay ma-upload na ako siya sa Facebook, Instagram kung gusto ko, and then TikTok na and at the same time iniinisad ko kuan sa kuwang side hustle nga nagprinting t-shirt pa sa para kanang mga healthcare designs. Kay lahi ang vlog sa Facebook compare aning vlog nga itong ginahimo dito sa YouTube. Kay murag akuan kita sa kinabuhi ba. Ang ilaha dito ang tawag nila kung magimog video vlogger na, 'di ba? Pero ang vlog para nako ang vlog is kaning na ni mga daily life. Ang mga vlogs na to, mao ni siya ang vlogging. So ito sa upload siya ko ang mga short form nga contents. Focus ko more on motivational o mga Christian nga practical living ba. And sometimes gi-share sad ko murag a little bit of Bible study nga kon Adventist related like doctrines may nana mixed class actually. Pero more kanang ako yung life ba. So motivational may nana og sa healthcare di ay sa about sa akong trabaho ron ga-share sad ko nana. So anyways, B, it's your boy Aritoy. It's a boy. Ikaw. It's a boy. It's your boy Aritoy. It's a boy.
naku gustong paliton diri guys kana kung mag ito gani kung magluto kag mga itlog ba. Dong, asa ka dong? Sa mga bike. Wait lang. Oh, mahal man din si City. Hindi taning nani oh. Murag dali ibali sa itlog ba. Mahal mo din si City sa. Oh. Nani kung gusto para pasinara sa dollar store, mas barato. Private na amang kay bike sa balay, wala man lagi ka nag-drive. Kani oh, small. Kani oh. Kay Spider-Man day. May Spider-Man. Sige, sakay. Sige, tindak. Sige, no, push eh. Push sa imong feet. Push sa imong legs. Sige, push. Sige, push. Sige, tindak. Other side. Sige, push siya. Sige. Kani mo i-push ba imong feet? Kani imong foot ba? Sige, push. Sige, yatak. Good. Sige, imo mo na siya i-push. Ana mo na siya para mudagan. Try daw, be. Taas kayo na. Gi, tindak. Na. Ginahan siya ka naman kuan, balancer ba? Asa? Ay di ka ni may balancer, wala guro na yung mga balancer? Dad, look. Do you like it? Like it, babe? Di pa mo nipili na tayo. Gusto siya kompleto. Kag. Ay, di ka sakto, banday. Oh, nakulog yun. Makuha na oy. Ano, mag-bike kasi sa amin. Ay, ganan ka na, babe? I want to be in the house. I want to bring this husband and put on the house. Oh my, the toys. Oh, ay, oo, tara. Daddy. Di pa man siya kambalo mo tindak. Artisan di pa gyud ni. So I'm not sure guys if ga-record ni ron. Kimurag nahurot na ang baterya ning pad. Di na day pud siya on no. Kay ang kaning pad gahatag man gud ni siya battery sa aning gamay nga kamera. So siguro kung mahurot niya ang iyang kuan diri. Di na siya mo on. So akong gi mo kani itangtang ra ko na siya iyang controller sa. I'm not sure. So wala na mo madayon og kuha tong kuan bike. Sige atras pa na siya, di pa siguro siya ready ba. Sige, basig by summer ma-okay na siya. Let's see. Or next na mo sunod dire. Pa-drive na sad para maanad. But yeah, papauli na mi. Anyway, salamat guys sa pag-uban. Short vlog na ta. See you guys on my next video. Follow the instructions.